Grabe siya ba? Maro gid siya si Jericho gid. Maro gid siya si Jericho gid eh. Samot nag-stolen. Psst. Psst. Kata. Mana dengan yang gusto makita ka Jericho di personal, pwede daw mulag direct guys. Kanang mga gusto makakita ni Jericho sa personal, pwede rin mamulaag dire guys. Siraan din Jericho. Kabalo man din siya magkuhan ba? Simento. Psst. Giraa eh. Grabe ka siya, oh. Pinahamloy kay iyong pagsiminto. Oh, pinahamloy.